Aron muduyog sa kasadya sa pagsaulog sa Pasko, ni usa ka lechon nga talagsaon gyud kaayong nakadapit sa atensyon sa mga netizens. Tan-awon ta sa report ni Mark Reggie Abella. Dili kalikayan nga ikaw makalingi kung moagi kini sa imong atubangan. Kay ang naandang lechon baboy sa atong pananaw, gihimong mas mabulokon pangadto sa Little Baguio lungsod sa Valencia, lalawigan sa Negros Oriental. Pinaagi sa food coloring, dayag ang kamabulokon sa lechon baboy nga gituyo sa banayng bungaw, mabati lang ang diwa sa Pasko. Sa post ni John Fred Aranza, daghan ang nahimuot sa iyang gitawag nga lechon di Pasko. Matod niya nga gitawag nila kini nga lechon di Pasko kay daw susama kini og color sa Christmas tree. Dugang niya nga di lang kini ang labing unang higayon nga nag-viral ang ilang gilutong lechon baboy kay nag-viral usab ang ilang lechon reggae kaniadto. Gipanigurado ni Fred nga magpabilin ang kalami sa lechon baboy bisan pa man lahi kini sa naandang hitsura sa gikahinamang putahe sa mga Pinoy. Giklaro usab niya nga dili baligya ang lechon baboy nga ilang giandam, inay nga panghikay lang kini sa Pasko kauban ang iyang pamilya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.